Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Yang mati tayo Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo nasab kamong pagadapiton sa pagmatig sa kataknang tulumanon, mga langitong lamdag sa kinabuhi nga mo'y magapagatun sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa gagina ni Evangelista Brother Hermogenes Bagarayo, magapanginaot nga nakapagpalunag na kamusta sa tagsa niyong mga likuranan. Bano sab siya tagsa ka mga reducits aron sa ingon niya na mo na magamit sa pagpamati ngayon karon sa pagtuo sa matura puro lamang magadula sa Biblia. O kung may magbasahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga batalyon ni sa Sibihan sa Power Radio sa Villanueva. Magsugod kita alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabiyon. O kini usab nga programa bati usab kini dito dapat sa Waikurat Radio FM sa Balingasag nga bati kini magsugod karong alas 8 mulungtad hangtod sa 9 sa kagabiyon. O yung mga usab dito dapat sa Radio Ultra mabati kana matag adlaw Domingo magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 o sa RPN mabati usab ang programa masaksihan makita masudong magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa sa kahapon. O kini nga istasyonan diri dapit sa pulo sa Mindanao ug dito dapit sa Visayas area doon na nakita 22 ka mga istasyonan din na ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi gidumala sa mga ministro sa PBC. Og nini karon higayon na ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta og mayong gabi, mayong pagpaminaw mga igsoon. Kini usab yung igsoon ni mga lista Brother Ronaldo Pipi sa gihapon. Ako kinasing-kasing nga kumusta labi na sa tanan nga mga nagpaminaw karon. Labi na usab diha sa PBCM compound usab sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas o sa tibok niyang pamilya mayong gabi. Sa akong pamilya usab diha sa tanan nga mga suki. Daghan kamo, salamat mga igsoon nga kanunay kamo nga nagmainiton sa pagsuporta. Kami nagpasalamat sa makadaghan gayod. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa kauban pa nga ministro. Musta kaninyo mga higala ug mga kigsunan kinisab si Brother Romira Macamos tambayayong karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato sa para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga iglaan ug mga igsunan kinyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Jesril Macarayo nga moy usa nga makiguban yung takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Dini higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsonan dili nato pang tagsa-tagsaon pagisgot ang mga nagsuportar sa atong programa pero ato silang gipasalamatan ang nagsuportar kanunay nining atong programa. O ato sang ginapangumusta ang bagong membro nga si Eduardo Escolano Warki Jr. O doon na po siya inadala dito kagadiha nga nagpadoktrina busa gipangumusta nato sila karon nga nagpatalinghog dining atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Nining higayon na karon ang tema nga atong pagaisgutan ang kabahin lang gyapon sa pagtubag nato sa mga isyu kay kung kanus aman walay po si Mitchell Bindilio nga magtagaw-taw sa kanginan unya bisan pa ang mga texter mag-uban sila sa ilang mga gipanulti parte sa PBCM o dunay mga isyu nga pagkuhit ni Mitchell Bindilio nga pastor sa SDE unay giingon nga wala say puas ang among bulatong pagtubag. Ingon ana nga sistema. Kung kanus aman siya mukuhit sa PBCM, way hunong pong pagkuhit sa PBCM ngadto kanila agi counter sa atake nga ni Mitchell Bindilio. Kauban sa iyang mga tigbasa diha. Pero munay giingon kung wala untay mga paghilabot ni Mitchell Bindilio sa PBCM, focus me sa pagpalambo sa doktrina sa PBCM ug ngano unsay stand sa PBCM. Ingon ana ug ngano na ang PBCM. Ingon ana ra. Pero dili ta maka buhat sa ingon ana nga sistema sa pagpamatuod tungod sa hinungdan
nga mga paghilabot o pag-atake ni Mitchell Bindilio. Ani pasiatab pa. Ani duna gani siya yung mga texter daw. Niya pag-abot na nahimo na gid kuno niyang sakop mo na giingon og wala makaingon ta og wala ni siya masakop ni Mitchell Bindilio dili ma takdas kabutbuton mo na giingon may pagbutbut sa dagat kay makaon pero butbut sa wala di gid makaon ngano nakaingon mi ana niya ang iyang giingon PBCM daw siya sa una pero masakpan mao ra ba ni nag-text sa mukauban nga ministro brother Juan Ronilo Mangalos nga niingon siya sa tuig 2020 nag-text siya nga matod pa na niya nga mubiya siya sa PBCM ani rang tuig 2020 siya ni desisyon nga mubiya pero unsay gisulti niya pulo daw siya katuig pero ngano masakpan na to kini butbot niya tanawa mo ni giingon arang-arang pas dinhi pa kas PBCM sa una pero sa diha na ka ni Mitchell Bindilio natakda nagis ka butbot ngano na kayo tagbutbot niya minawan ta unsay iyang tagaw-taw napulo daw siya katuig sa PBCM pero kwintahon ta niya sa kahugawan nilang giangkon nga sila katumanan pero sukuhay ang resulta kay si Tomasini Senior hugaw og binuhatan na lima ni mo pastor kusog mo American sa kanong babayo kinabako o palaho og mga ni palaan nga buhat sa PBCM ya baga po pastor sweldo ko hanap pastor ay do na para supply sa kay miyembro diha sobrang pulaw katuig mi awa ko kay wala hinungdan ang doktrina mas ito pang panoon na nakahagina ka o nakamuhawa kay likon kay na napasihanan kay bisag diha lang ta kutob unsa dayo giingon ni Mitchell Bindilio komentaryo dahil Mitchell Bindilio muna na mamalikas di ay niya pag-abot ingon siya napulo katuig oy nag-text ka nga matod pa nimo saksi ka nga niingon ka mamalikas muinom manigarilyo question nag-text ka mubiya tuig 2020 namimbro ka napulo katuig kwintahon na to ios-os ko na to kwinta gikan sa 20 paingon sus karon next month kuha na siya gining tuig 2021 karon January matapos ning bulan sa December karon pangutan na kinira ios-os na to gikan sa December paingon nga ri sa kuan paingon nga to sa inyero unsa may hitabo kinira nga sistema musumada na siya og unsa ios-os na to dayon mahimo dayon kanang gikan sa tuig 2020 ios-os ipha paubos sudla ang napulo ka tuig di ba musumada 2010 na membro question kinsa ba imong masaksihan ana nga na membro ka tuig 2010 kay napulo mga katuig nagtest ka tuig 2020 unya na membro ka 10 lugar kay napulo ka katuig si Master Mila ka tuig 2004 kinsa may masaksihan nimo aron mapamatud-an ang imong botbot di ba moingon tag botbot unta niingon ka kay si Master Mila ka tuig 2004 ang naitabo anak karon kinira ang mahitabo 2004 kwinta 2005 2006 pila musumada dayon naa sa mga 16 katuig ko nga na membros PBCM kung dili 17 katuig ko para masapon nga wala pas Master Mulakaw pero napulo katuig muna giingon oy Bindilio mubasa gani kag texter nimo nga magpatuo nga membros ayaw nga dili pa bakote ay naunsa man pod sakspan man gihapon mura bay nasinultihan oy sakspan man gihapon na imo bay nasinultihan ibalos na among ibalik nimo na sukli ba? Kung sa away pa ni, sa boxing, muna giingon, nga maglantaw ta sa, kuan ito, panalitan away karon pikas og pikas, mubuhi ang isa og kuan sukli, ginang isa. Ingon anak nga sistema. Karon, dabi, pag sukli na mo, pagsagang, tanawa, sakpan. Bosa, magpatuo ganita, nga, suhito tas PBCM. Karon, ang pangutana, ikaw nga nag-text, matod pa nimo si Master Kusong Malikas, wa ka mauwaw sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM nga naa nagdipinsa ikaduha, wa ka mauwaw sa bagang duot sa mga PBCM nga nakasaksi tuig 1967 na restro 1971 kanang imong gisulti sa mga tao nga nakasaksi Master tinuod bang imong gisulti dili klaro para sa nagpabilin sa PBCM dili tinuod imong gisulti kanara lugar sa ato pa ang pagpamalikas muna giingon si Master, puros balikas, anak, muna giingon, ang pangutana, kwintahanin nyo. Ni-text siya tuwing 2020. Ni-deklarar, mubiyak na ko sa PBCM, kay nakaduwag ko swali ni Mitchell Bindilio, diya sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Question, kinira, napulo katuig. Hayan man ang imong napulo katuig, nagsugod 2010, 2020 kami declare.
Question, asa man ka? Asa pa kumuti naman pulo katuig nga nakasaksi kang master? Bosa, kana sakpam. Ana? Ya pagyod. Ya pag-iisa. Dito kuno siya Claveria, kuno taga Claveria siya. Kunya kauban na kuno sila ni Mitchell Bendilio. Karon, ana, tanawon tani karon. Kung maura ni siyang nag-text, tanawon tani. Kung taga Claveria siya, na, tanawon na to. Og di pa ni himo. Pero duhan ni sila kabuok, na isa nga nili taga Claveria, o na po isa taga Claveria, tanawon ta po ning rason sa taga Claveria. Og tanawon ta, husto ba ni? Ya? Tanawon ta. Atong tanawon kay, grabe, na? Tanawon na to. PBCM daw siya sa una. Pero karon kauban na kuno sila ni Mitchell Bendilio. Nagtuo ka, do? Bendilio? O nagtuo ka? Kanang gipangbasa ni mong texter? O dili na mo nasundan, bisan pa, di na mo naginuton, bisan pa ang sultiana. Ngano, magpalaban ka sa texter mo? Ngano, o walay texter, nga mubuhi og isyo, dili ka makabalog rason? Nga imong ihapak diri sa mga ministro sa BCM? Na yung mga tubagonon na mo, gitubag ba na nimo? Wala. Ha? Wala nimo pang tubaga. Kadaghan nagpabiling, nagbarog, panalitan karon. Ang katapusang iglesia, SDA, kinala dunay propita. Imo ba nang giangkon? Di man propita si Mrs. White para nimo kay wa man kay mabasang masaon. Di mo do, wala ka mag-angkon si Mrs. White propita. Sa to pa ang SDA, wa na butang propita. Kinsa may propita nimo diha do? Imo ba nang gitubag? Kining basahon lagda inyo ni dili pahina sa 61 numero 23 pagtulunan pangutana 8 pangutana 9 pangutana tubag 8 tubag 9 imo ba nang gitubag ang pangutana kinsa ang propetang sulod diya sa katapusang iglesia ikaw ray naguba nga ang SDA dili tidod katapusang iglesia kay kun way propeta dili tidod katapusang iglesia kay ang katapusang iglesia daw nay propeta panguta kinsa ay propeta nimong ikatudlo diya nga anong di ka magtudlo hangtod karon pagtudlo kinsa kun dili si Mrs. White kinsa wa ka katudlo hangtod karon gitubag ba nimo na wala pero ang mga texter dito ka magpalaban na ang pagpalaban para mo texter magpatubi BCM sa una pero sakspan gyapon niyaon ni ingon nakabuka ko niyang mata niyawa sa BCM kay nakasabot sa imong pagpamatuod tanawon ta karon ug masabtan ba ni niya ato sa paminawan Kahit sa mga programa, kauban ang takaron, pipisayan ko sa wala pa ko na sa balista, taga Claveria, diyan ni Pastor. nindot taga Claveria kauban na ta karon SDE PBCM ko sa una pero karon kauban na ta unsay naka SDE niya paminawan ta Akong panawagan sa akong kaning kauban sa BCM, buksi ninyo yung nauna, paminawan ninyo ang program ni Pastor Bendilio sa radio, ay kurat malamdagan jud mo sa kamaturan nga maghatod ninyo sa paluwasan karo kayo nga ang matuod nga pagsimba mahuwa sa ang adlaw sa Sabado. Ayaw na mo nga nang gaong-gaong magipakita ni Tomas Yuniñez Sr. na posta ka diot diyan na ang ato da deklarado nga matod pa na niya PBCM sa una karon kauban na silang Bendilio unsay rason nakasabot sila kay ang tinuod kuno pagsimba adlaw Sabado dili kuno sa ubang adlaw na tan-awon tani karon og natinuod ba kay mao mo ni naka PBCM kanimo o di matod pa nimo nakaminaw ka nakabuka mata nanawagan ka sa mga PBCM bukha na ninyo yung mga mata ayaw na mo pagpakabuta ang pangutana buta ang PBCM pangutana, ikaw nga nakasunod ni Mitchell Bendilio, di ka kabinutaan? Bisan pa ang mga sitas nga gibasa ang Mitchell Bendilio, gipangtubag ba? Sampol, pangutana, kinira, niingon siya, pangutana sa mga sandikeeper, asa mabasa nga si Kristo, nag-ingon, nga gilapas niya ang adlaw Sabado. Litra por litra, gipangitaan pod asa pod mabasa nga nag-ingon si Kristo, wa nako lapasa ang adlaw Sabado. Dito ba na Mitchell Bendilio o nanindot sa hayahay kayo, nakasunod sa doktrina? Kalupiti man lagi na, wala nagkalupiti nga ano man lagi di man siya mutubag sa isyo. Na! Mao ni giingon. Mao nang giingon. Mas maayo sab. Nga naadya nga di pun may muhawid sa mga tao nga matakdas kabutbuton. Kay sa unang panahon, sa unang kangosa, una pulo ka tuig siya, na membro, nakasaksi kuno sa buhat ni Master. Si Master milakaw tuig 2004, unya nihawa siya 2020. Asa nagsumikat ang napulo ka tuig 2010 musumada din nakakita siya haskang butbuta na tanawa na mao lagi na nga karon ato karong sukdon ang ginhawa ani texter astas Mitchell Bendilio kini mo gipasiatab nimo sampol nanawagan kas PBCM haing mga katarungan ni Mitchell Bendilio kanang iyang katarungan mo deliver nga ang matuod nga pagsimba adlaw igpapahulay larga granting without a meeting nakasabot ka kay mao tinuod nga pagsimba ang imong gisunod nagamit og mga sitas ipatuo nga mo na pagsimba sa mga Kristiyanos ang pangutana karon tinuod ka mao na
Di pa matubag no. Kay ngano, ang muhatag anig pagpamatuod Biblia man. Biblia gigamit niya, Biblia among gamiton. Ni gamit siyang sitas, nagamit mig sitas. Question karon sa paggamit sitas. Naamang mga sayop ini karon. Pag-interpretar sa sitas. Nya? Asa ang usa? Asa gyud ang usa nga gigamit ni Mitchell Bindilio nga matod pa na niya, ha? Nagwali gyud kuno si Kristo og Sabado adlaw igpapahulay. Nung tanko kay maora ba ni giingon sa nagpaki-BBCM nga klabir taga Klabirya kuno siya. Ang question karon kinira ang mahitabo. Iapil kuno panawagan na. Ako hibuong ko, ang imong giingon nakapamaynaw ka sa wali sa dito sa Waikurat Radio FM. Igna po, nias bilyan iba. Igna. Ha? Igna po ba? Ngano, muli kay ka din is programa din Hayaw raw. Niyo, pangutana, muni imong ingnon, muni mo ingon ka, nga matod pa nimo, nasabtan nimo nga matod nga pagsimba adlaw Sabado, nga ang imong gisunod na gamit og sitas di mao. Mao ang nakasulat pero ang pag-interpretar di mao. Asa prueba, paminawan ta. Diyaw, pasagdan ta ang Mitchell Bindilio nga mao kuno rin nagtug-an nakapabukas iyang mata. Ya? Gusto anong part 1 pa to igsoon atong i-continue ang part 2. Pero before that, ato nga ihatag ang postag kaniyot, part 1, part 2. Tanaw ta, part 1 sakspan. Ha? Igo, di mo tubag, kumbinlag pangutana, aretas part 2, kay basig basig maka igo ni. Ha? Tanaw ta. Kay kining tawhana di magid katablas ato kundi makatablas samot nang di gid kapildi. Inana ra sa sistema. Kung maingon siya karon mo tablas siya, tubagang mga isyo. Ana ra nga sistema. Karon, ato karong paminawan ang iyang giingon nga matod pa na niini karong taga Klabirya kuno nga matod pa na PBCM sa sauna. Bintaw tag nihawa ka nga wala kay gipakapin nga mga istorya. Pero kay nagpakapin magkag istorya sukdon ko ang ginhawa mo. Sukdon namo ang ginhawa mo. Nga nag-ingon ka nga matod nimo ni kabuka ang imong mata. Tan-awon ko ang paggamit sa imong gisunod nga moy mo pabukas sa mga mata sa PBCM. Tan-awon ko gusto ba ang pag-interpretar niya sa sitas nga yang gigamit ka patauhon ang tao nga mo na ang tinuod nga pagsimba. Paminawan ta. may mga kaigsonan nga na-prove yun nato biblically nga si Ginoong Jesus yun nagtudlok sa iyang mga tinunan may tungkol sa adlaw ipapahulay usbo na ito basa ni sa the Y version New Testament Mateo 24 igsoon versikulo Mateo 24 versikulo 3 atong basahon 3 nagingon O samtang nagalingkod siya diha sa bukid sa mga olibos, sa pinig, miduwal kaniya ang iyang mga tinunan o mingingon. Iwi kami ano sa mahitabo kini mga putanga, o kung sa'y tilamadon sa imong pag-abot o sa katapusan sa kalibutan. okay versikulo 9 pero sa gingon O bitugyan kamo nila sa kasangkitan o patyan kamo nila o pagadumtan kamo sa kanasuran, mga tanan tungod sa pangalan. okay Pos kong kaniyot, ang iyang pundasyon sa rason, nga iyang dauganan, kaya pa si Atab, rabakas BBCM kunuhay, nga matod pa na niya, nga nakasabot sa suwali ni mo, ayuha ha? Niingon ka, nga matod pa ni mo, kadagang bisis kasi Kristo, nagwali sa Sabado, o niya, nagwali siya ba pagsimba, tanahon ko karon. Versikulo 3, duay version gibasa nimo, tanaw na ko wala pa diha ni gawas nga nagwalis Kristo ka pasimbahon ha. Tanaw na ko ha. Sukdon kung ginhawa mo. Ikaw nga naas taga Klabirya ba ka nagduol man ni Villanueva og Klabirya sukdon kung ginhawa mo. Tanaw na ko kay matod pa na nimo, mao man kahani ang nakapasapasabot nimo nakapabuka sa imong mga mata. Tanaw ta og tanaw tag makapabuka ba ni ang pangitaon ko ang iyang premise, nagsulti siya, nga matod pa na sa iyang pagsulti, si Kristo dagang beses, nga nagpamatod sa adlaw sa Sabado, mao pagsimbatan aon kung naglitok pa aning si Tasa, o gasa ni karon, wa pa ni gawas ang Sabado, dito sa unahan, pagawason niya, kay sa version may gibasa, ang pangitaon ko, nagwali ba siya bayas pagsimba? Tanawon ko, kay mao man kanina nakapabuka sa imong mata, ha. versikulo 20 sa gingon Mao na ni ang bersikulo 20. Tanaw ko bersikulo 20 o makapamatuod na ba siya? Nagkapamatuod ba siya sa premise? Matuod pa na niya. Nagsulti siya. Nga matuod pa nagwali ka naghang bisis Sabado. Mao gid ang pagbantay sa pahulay. Tanawon ko. Painte nagaingon o pagampo kamo at ang inyong pagkagyo dili mahitabo sa tingtugnaw ni sa daw nga Sabado. sa ato pa mga kaigsonan dito sa baba ni Kristo nga nag-ingon pagtampo kamo sa inyong pagkagyo na dili maato sa tingtugnaw ug sa adlaw Sabado. Do, nakalitok Sabado pero ang
ang imong premise matod nimo, nagwali siya adlaw ipapahulay. Matuod nga pagsimba gipasiatab sa imong nagsunod nga PBCM sa una. Question, kinira nakabasa ka diha? Niundang man lagi nagbasa ng imong text sa ato pa. Human ang bersikulo 20 giingon nimo. Bersikulo 3, kama 9, kama 20. Gikama-kama nimo. Pag abot sa bersikulo 20, asa di ang sunod nga bersikulo ang kapitulo 24. Gigamit man nimo na nga nagwalis Kristo. Naara ba kay question? Question nga siniguro. Pero muna giingon siniguro, way klaro. Niya, i-apply na sa imong kaugalingon doy. Pas sila muna gina akong giingon, kung asa ka nagtuon sa pagkapastor. Kung nagtuo ka nga ang imong pagkapastor, husto na ang kabalo mo para namo di pa na husto. Balik og tuon. Paning kamote nga madublihan pa ang pagkadibitir mo. Kay kung kini gani ang mga isyo gani og kini imong nirasonan, lagapag pirming agi. Latos gitado sa kanginando. Ha? Iri ka nagsulti, diri mis iri nagsulti. Kanara, makita ka sa Facebook, makita mi sa Facebook. Kanara, makita ta sa YouTube, makita pud ka. Ay nani ra nga sistema, masaksihan imong giyaw-yaw. Karon, dinhi na, tanawon ta. Unsa day gisulti niya? Kay suklian ko siya. Ya. Dito kakabasa nga ningon sa Kristo nga pag-ampo ka mo sa iyang mga tinun-an, na iyang giingnan pag-ampo ka mo sa inyong pagpangagios sa nadili maator sa tintong na ug sa adlaw ng Domingo. Therefore, wala sa Biblia igsoon dimension ni Kristo ang adlaw ng Domingo nga gisubos niya ang iyang mga tinun-an. Di kakabasa ni Ana Egala. Ako nang masiguro ninyo na si Kristo mismo naglitok. Pero daghang bisis nga naglitok si Kristo og adlaw ng Sabado ngadto sa iyang tinunan. Lucas Tuana, ay balhin na, tanawa, gano'n na nakaabot sa Lucas. Kay nahuman na ang iyang pagpamatuod sa Mateo 24:3, kama 9, kama 20. Question, nag-ingon siya. Di yung kakabasa nga si Kristo nag-ingon, pag ampo mo nga ang inyong pagpangalagyo dili maatol Domingo, do nakasabot makasgiyaw-yaw nimo wala. Kanara, ang ipasabot ko nimo. Nakasabot baka wala. Kanang gibasa mo, nakapamatuod baka sa imong giingon nga si Kristo daghang beses, nga si Kristo nag-ingon ang usa sa mga beses nga gipamatuod ni Kristo, usa sa mga sitas, Mateo 24:3, 9 kama 20. Wa ka masipyat anado? Oy klaroha sa pagtuon. I-review ko na og nausto baka. Tanawa gani ang imong giingon. Nagpamatuod ka nga si Kristo nagbantay sa adlaw nagwali nga bahin sa Sabado. Naa tinuod Sabado, duay version imong giingon. Question, kinira asa ang imong giingon nga nagwali na siya Sabado kay papahulayo na. Di ba ang giingon ni Kristo busa pag-ampo kamo? Unsa man na? Pag-ampo kamo sa bersikulo 20 nga ang inyong pagpangalagiw dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw ipapahulay. Pag-ampo may giingon ni Kristo, unsay ampuan? Pag-ampo mo nga makalahutay mo sa pabantay sa pahulay. Yan na ba? Wala. Ikaw ra may nanabot anado? Ayaw buhat-buhati magpapanabot ang Biblia nga ikaw maoy mo desisyon, ang Biblia maoy imong sundon kay mahulog ng private interpretation. Ingon ana ra nga sistema. Ha? Question, kinira, panguta, kinira. Ang dakong question mark karon sa imo karong pagkapastor. Questionon ka, kung questionon ta ka. Asa napita dire, asa nga version nga naglitok si Kristo nga ang ipaampo dire palahutayan ng ilang pagbantay sa Paulay. Wa ba ka mahibalo? Ringon po dayon ka. Question di mao. Ni question sa mga nagkatong dili Sabbath keeper, ni question sa mga Sunday keeper. Ang iyang gi-question asa mabasa nga si Kristo nagsugo nga ipaampo sila nga ang ilang pagpangalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw Domingo. Oy, ngadong mudagpak man kaana nga kanang gipabantayan ni Kristo wa ka mahibalo kung wa ka matudoy asa ka nagtuon pagkapastor kami mo mapabati nimo ana ug wa ka malecture kami lecture nimo ana. Kanara, nahibalo ba ka do nga dili pwede ang pangutana mo kung naa og dibiter kang sakto? Ang nas Mateo 24:19 o 21, wa nimo di nimo na ma-apply para ninyo nga mga Sabbath keeper, para nimo nga Sabbath keeper. Kay kung i-apply gani mo ni anak, kung PBC mabangga nimo disgrasya gyud ka. Prangka nga pag-istorya. Question, kinira unsay gipaampo? Dili mahiatol ang ilang pagpangalagyo, kanang ilabang pagkuan lugar, kanang ilang pagsibat, dili mahiatol sa tingtugna o sa adlaw ipapahulay. Dunay gipabantayan si Kristo. Nganong nakasulti si Kristo anak? Konklusyon ang bersikulo 20. Kay dunay giingon si Kristo pasidaan siya mga tinunan. Brad Hernan, palihog pagbasa Brad Hernan sa nakasulat ya. Kay tan-awon ta i-context na to. Unsay istorya day nga naglimin anak. Ni Brad Macarayo, basahon ta pag-usab Mateo kapitulo 24 bersikulo 19 hangtod sa 21 ang atong pagbasa. Ug alaot gayod
ang mga mabdos ug ang may mga masuson niadtong mga adlaw. 20 Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw dili mahiatol sa tingtugnaw sa adlaw nga igpapahulay. 21 Kayo niya maabot ang dakong kasakitan nga bisag di lang takotob. dakong kasakitan. Bisag di lang takotob, Brad Hernan. Unsay giingon sa bersikulo 19 o sa 20? Giingon, alaot kamo. Giingon, bisan pa sa bersikulo 17, isugod Brad Hernan, tanaw na to sa kuan. Sa Diri sa 17. bersikulo 17 giingon. Og siya nga anha sa atop ayaw na pagkanauga aron sa pagkuha pagbisan unsa sulod sa iyang balay. Og siya nga anha sa uma ayaw na pabalika aron sa pagkuha pa sa iyang kupo. 19 Og laot gayod ang mga mabdos ug ang may mga masuson atong mga adlaw. Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Punto. Kay unya maabot ang dakong kasakitan. Diyan na sa bersikulo 20. Unsa konklusyon na sa istorya. Katong diha sa uma o sa atop ayaw na pagpakadauga. Katong diha sa giingon ayaw na pasudla sa iyang balay. Og siya nga anha sa iyang uma ayaw na pabalika aron sa pagkuha pa sa iyang kupo. Kay alaot kuno ang mga mabdos og ang mga masuso ni adtong mga adlaw. Ngano man kay dunay palaabuton, dunay may tabo nga pagpanglutos. Muna na ingos Kristo, pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpakalagiw dili mahiatol sa tingtugnaw og sa adlaw kay papahulay. Sapon ang imong gingon og ila unya kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan. Mo nang naas bersikulo 9. Munang tubag niya dito sa bersikulo 3, konklusyon na, ang bersikulo 20, konklusyon na, mauna siya ang punto, nga giingon, pagbantay mo, nga sa inyo pagpakalagyo, sa niyang lutoson ka mo, dili mahiatol sa adlaw nga igpapahulay. Nganong gisulti ni Kristo ana? Nag-explain si Kristo ana, dili ni mo ikapaningil, nga Domingo ba'y gipasabot diya? Kay wala ka diya mabasa, bisan pa sa Old Testament, nga naa diya nga higpitan, ang higpitan nga adlaw sa una, pagmuntar gid sa Dios sa napulo kasugo higpit ang iyang balaod sa adlaw igpapahulay. Ngani nagkadaiya gani ang mga bantayanan kun moabot ang adlaw igpapahulay. Pananglitan karon kinira. Ikaw gid nga naminaw ay ikaw nga nagteksa taga Claveria makakapaminaw kay gipahinungod ra man namo ninimo apil nas Bindilyo ang gipaabot namo. Niingon man ang i-texter nimo taga Claveria, tan-aw namo ug unsay dagway sa taga Claveria, nasakop nimo itampo na diha. Himo ang tigbasa sa imong programa aron maapil ng kalatos sa imong programa. Kinira, ngano man kinira ang sistema. Pag-abot ani karon niingon ikaw ra may gisaligan nga nakapabukas ang mata question. Kinira, wala ka pa matuod si Bindilyo ani. Dili ni magamit mo ni giingon, wala ni way pulos. Ang sinabtan mo ni giingon makabuka sa PBC di gini kabuka. Bisa kung sa ngano ang pagpasabot ni Kristo nga dili na mahiatol sa adlaw ipahulay kay ang mga patakaran niadtong panahona sa pagmuntar sa napulo kasugo niadtong panahona. Ang tanan nga mga agianan mo na niingos Kristo katong tos atop ayaw na pagpakanauga dito pa sa iyang balay, ayaw na pasudla. Kung asa siya dapit na imutang basta maabtan sa adlaw pahulay diha ra gyud siya. Kung dito siya sa iyang uma ayaw na siya pabalika aron pagkuas iyang kupo. Alaot ang mga babdos na tupo na maatlan ka kay ni anang panahon agod sa unang panahon. Muna gipurpos gisulting Kristo. Dili kay imong ialkontra bayan sa adlaw ug unsa mga adlaw dili mi sandi kay pira. Bisag unsang adlaw. Bisag unsang adlaw, pili ka. Pero kini nga sistema o mao ni pinakabarot nga rason way pulos kun bibisim ka bangga mo. Ngano man kinira ang may tabo. Brad Israel, Brad Rome, kinira sa tinuod lang. Pabor na ko ang Biblia, ako lay basa. Nehemias. Tanaon ko mao ni rason ngano nga wala nay pagawasay kun asa ka dapita dito sa imong balay. Di ka na makakog-asa ka na imutang, diha ra ka, maabtan ka adlaw paulay, diha ra gyud ka. Bisan maabtan ka sa pagkuan, pag-ampo gid mo nga dili unta kay mga lagi mo kay lutoson man mo. Nas bersikulo 9, mao na nga dili atol sa adlaw ipaulay kay kun maatol diha sirado gyud ang tanan nga mga ganghaan sa una. Basahon ko, Nehemias kapitulo 13 bersikulo 15 hangtod bersikulo 19 gingon. Niadto mga adlaw ako nakakita dito sa Hudya.
sa huda sa pipila ka mga tao nga nanagiok sa pug-anan sa bino sa adlaw nga igpapahulay og nanagdala sa mga hinugpong og nanagsangon sa mga asno ingon man usab sa bino, paras og mga higira ug sa tanang nagkalain-laing palas anon nga ilang gidala ngadto sa Jerusalem sa adlaw nga igpapahulay. Og ako nagpamatud bato kanila sa adlaw nga sila nagbaligya sa mga makaon didto. Giingon, namuyo usab ang mga tao sa Tiro nga nagdala sa isda og tanang nagkalain-laing mga baligya o gibaligya sulod sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa anak sa Huda og sa Jerusalem. Unya ako nakiglali sa mga harianon sa Huda og miingon kanila unsang kadautan sa mga butang niining inyong gibuhat og gilapas ang adlaw nga igpapahulay. Wala ba kamo magbuhat nga ang inyong mga amahan ni ana? Wala ba ang atong Dios magdala niining kadautan sa ibabaw nato? Sa ibabaw kanato og niining syudara. Ngani nga kamo nagdala pagayon og daghang kaligot-got sa Israel, sa daghang kaligot-got sa Israel tungod sa paglapas sa adlaw nga igpapahulay. Og nahitabo nana, ikaw nga PBCM kunuhay sa una nga nakasabot ni Bindilyo tanaw na kanimao ba nagisunod sa pastor mo? Na og nahitabo nga sa adlaw asang misugod na ang kangit-ngit diha sa mga ganghaan sa Jerusalem sa wala pang adlaw nga ipapahulay sa ato pa kun Sabado ang adlaw ipahulay Biyernes sa hapon. Ako misugo nga ang mga pultahan takpan og misugo nga kini dili pagbuksan hangtod sa liwas nga igpapahulay palapason lugar ang adlaw ipahulay. Og pipila sa akong mga alagad gibutang ko sa mga ganghaan aron nga wala nay palas anon nga pagadadon sulod sa adlaw nga igpapahulay. Diha nagsumikad magdala man kag mabdos kay nag-anak ditos mananabang disgrasya atong panahon na ngano bawal lutoson kag adto sa mga pagkayngano pasirhan man gani ang mga ganghaan. Do mangutana ko kung higpit ang imong pagpamatuod sa adlaw ipahulay, pila gid ka buok gisirhan ninyong mga dalan do. Basta mo sulod ng Biyernes do hapon do. Nasirhan ninyo do? Do. Question nung taga, nasirhan ninyo Ang tubag wala. mo na kay di magyud sila gyud makaasong-asong sa daghang tao. Ha? Huna-huna do dili ba ya SD ang tanang tao do? Ayaw pa sus mo ko. Pagklaro diha. Pagklaro oy. Sa dili lang PBCM, dili sabat keeper. Sugalan ta ka. Di ra ba ni may isgutan nato ang Sabado wala ni mo ni tanduga. Pasiata ra ba ka bula-bula, kusog ra ba ka moingon piki. Maayo no ang giingon ni piki kay Espiritu Santo. Si Master nakatudlo na mo unya sa diya nga muwali mi. Di ka kasung-asong sa among pangutana, di ka katubag. Piki man ka. Ngano man lagi di ba ka katubag sa piki kay granting without a biting. Nga si Master piki. Piki para nimo, pero tan-awang rason. Og piki pa, nganong nagkapuliki ka. Mora po ni piki nga ang kontra magkapuliki. Sa pagtubag sa pangutana sa mga sinugo sa giingon niyang piki nga Espiritu Santo. Maura ni, nagkalisod ka sa pagtubag kay kung panaglitan wa ka magkalisod sa isyo, ihurot ang programa mo gikas pagsugod hangtod sa pagkahuman ayaw pagdawat og mga texter ipoko sa imong latos ug hapak nga mga katarungan diri sa mga ministro sa PBCM. Hagiton ta ka na diha na tanawa. Ladong agi pa. Do, kini karong texter. Babae ka, laki. Kay kung laki ka, wala ka magtugaan. Lalaki ka, babae ka. Kay kung babae ka, latos ka na. Amo ka, gipainungod na ba namo nimo og ni Mitchell Bendilio. Tanawon ko, kay pabukhon maka nimo mga mata sa BCM. Kinsa may nakabukaan na karong mata. Nganong wa man magkadimao ya pangutana. Wa magkadimao, nagwali bas Kristos batas alang paulay, wala. Nag-ingon lang si Kristo dias ni Nehemias kanang iyang gitumbok. Di gud mo kaagi, wa gid mo kaagian lutsanan kun mo kalagi mo malutusan mo basta adlaw igpapahulay. Ha? Nya, do pitok-pitok na nang mata karon sa texter mo nga PBCM kuno-kunoy sa una. Be, itampo kuno nang imo kuno kuna. Og di kumpyado ka sa winalihan ni Bendilio, itampo ang imong winalihan nitong Bendilio. Kanara. Ego ra magpagpaambit mo sa butbut mo. Matod pa nimo napulo ka katuig, nakasaksi kas buhat master. Si master wala katuig 2004, wa pa ka mamembro. Si master bilakaw na. Ha? Kasi masaksihan mo. Do, Bendilio, pagkaloy sa texter mo. Ha? Na, niya pa, nindot ni. Sugalan ta ni. Niya pa sa giingon. Nga matod pa niya, kini gisaligan nimo, asa pang gisaligan ni Bendilio nga niingon ka nga matod pa nimo, nga si Bendilio imong giingon nga matod pa na nimo, pasalamat ka nga naay programa ni Mitchell Bendilio. Niya pa,
ang una daw kunong mga tinun-an kuno ni Kristo kuno sa unang panahon, ang mga Kristiyanos gid kuno nagbantay gyud kuno sa adlaw igpapahulay. Tan-aw na kuning imong giingon, unang mga Kristiyanos nagbantay sa adlaw igpapahulay, tan-awon ko og husto ba ang imong giingon nga matod pa nimo si Bendilyo maoy nakapabuka sa imong mga mata. Tan-aw na ko og ang Kristohanon sa unang panahon, ang unang mga tinun-an ni Kristo mao bagyod sila ang mga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kauban ra ba kuno mo ani? Nya tan-aw na to. Nya parehas ra ba kuno mo Bendilyo pagtulunan? Paminawan ta. Lucas 23:54 ngadto sa 56 atong mabasa mga kaigsuonan ang ingon ini. Lucas 23:54 ngadto 56 mabasa nato igsuon og igala nga ang atong mga sumusunod ni Kristo na mahulay sa adlaw Sabado sumala sa kasuguan. Sa mga gihapon nga Biblia conversion sa Biblia basa. Ug adlaw kadto sa pangtandang og nagbanag na Sabado. Ug ang mga babae nga moyo kaniya gikan sa Galilea na nagkuyog sa lubong ug nakita nila ang lugmanan ug kung sa pagpahilula ang iyang lawas. Ug sa panghiwalay nila nagandam sila mga kahumot sa mga mga pahaplas ug nagpahulay sila sa adlaw Sabado sumalang sa katuguan. Bago mga kaigsuonan wala niya ang Boss ko kaniyot, tikas style. Tikas style. No, di basa ka no? Matod pa na nimo. Ikaw karon nga PBC ba sa una kunuhay? Tanawan ako ng pastor mo. Di ba sa nagpabatuon siya ka tinunan na mahulay kaysa adlang igpapahulay. Di pag-abot na karon basis kasuguan. Do, wa pa mahulog human og litok sa kauban mong tigbasa. Nganong gisapawan mo kay nahadlo ka ang tumoy kasuguan ni Kristo dili. Kasuguan sa Dios dili. Sos Ginoo. Mudo, ambot lang. Tinuod ba ka kagayran Kristo? Tinuod ka. Agoy ang imor ba prinsipyo ra ba? Wa ra ba nimo dipinsay ka og galigod mo? Katon di mabasa sa Biblia dili tinuod. Or kay mato pa nimo ang PBCM ang mabasa, himuon ni tinuod. Ang dili mabasa, himuon nilang tinuod. Ang dili mabasa, ang dili mabasa, himuon ng tinuod. Ang dili mabasa, himuon ng dili tinuod. Ang katong mabasa. Niya, karon pangutana kinira. Nabasa na ba ngalan nimo diha do nga ikaw tinuod sa pastor ni Kristo? Sinugo ka ubas mga apostoles? Wa man lagi mabasa. Kay wa may mabasa. Kung moingon ko karon piki ka, kay dili mabasa ang imong ngalan sa Biblia, dawaton nimo na. Na tanawa ra. Karon din hinapon niya na ikaw karon nga PBCM. Matod pa na dibo sa unang panahon ikaw PBCM karon kauban mo Bendilyo kay nakabuka imong mata. Kini lain na po sayo. Kung palpak sa Mateo 24:3, kama no 20, palpak na sab. Aning Kapitulo 23, versikulo 54 ug 56. Unsay deliver niya sa Lucas 23, 54, 56. Niya. Gingon. ni Kristo ang mga tinun-an iyang giingnan pagampo kamo na sa inyong pagpanalagyo dili man to sa adlaw Sabado. Ang mga sumusunod ni Kristo nagpahulay pod sa adlaw Sabado sumala sa kasuguan. Therefore mga kaigsuonan Wala! Imong gibalikan! Imong gisapawan nga wala malitok di na madungog sa gibasa mo sa imong tigbasa. Human gi-review nimo. Maunang si Kristo giingon pagbantay mo nga ang pagpangalagyo dili mahiatol sa adlaw igpapahulay. Gipasidan-an. Karon niingon na pug ka. Unya na mahulay sila sa Lucas 23, bersikulo 54-56. Sumala sa kasuguan. Do! Pangutana, ikaw karon nga taga Claveria, question. Og ikaw pod kay ikaw ra mo napulo ka tuig kang na membro, ngahas kang bakaka. Karon, kinira. Tanaong kay nato karon, huna-huna ganing nahusto ba ng pastor mo? Unsay gisulti ni Mitchell Bendilyo na mahulay ang mga tinun-an ni Kristo? Sumala sa kasuguan. Questionon ta ka. Diris kahanginan. Why Bendilyo ni tubag? Kay di man gid po na mo tubag o pangutan-on na mo. Pero kung pangutan-on na mo sa Bendilyo, o inani karon nga sistema, kinira, kung debate pa ni, kinira, nag-ingong ka, kasuguan sa Dios na mahulay ang mga tinun-an. Kaha na mahulay sila, kay ilang gituman, kasuguan sa Dios. Hay kasuguan na, kasuguan sa Dios o kasuguan ni Kristo? Kanara. Naabay kasuguan sa pulan tani kining taga Claveria kunuhay be nga nagpaingon nga nakabuka yang mata be. Tan-aw ta Brad Rome. Sa Galacia 6:2 tan-aw nato sa balaang kasulatan og tinuod bagyod nga si Kristo dunay kasuguan. Tan-awon tani karon. Kay atong tan-awon. Karon nato ba? Napulo kasugo ba ni unya kini sugo na ba ni Kristo kay tinun-an ra ba na ni Kristo? Kay nahulay man kuno ni kauban sa Bendilyo tan-awon ko pareha ba? Nasakto ba ni ihakan? Ug ngano din niya itug-an kung kinsa nang kasuguan gisunod. Sige, basa. Ato lang pagabasahon Brad Macrayo kining nakasulat sa Galacia. Nagaingon din magyayungay kamo
sa mga mabugat sa usa ug usa ug sa ingon ni ana tumana ang kasuguan ni Kristo. Mao kana Nana. Naday kasuguan si Kristo, Brad Rome, wala. aduna. Adona karon mo ni na mahulay ang mga tinun-an ni Kristo kauban silang Mitchell Bendilio granting without admitting tugutan ko suway pag-uyon uyunan ko suway pagtugot larga. Kauban mo sa mga tinun-an ni Kristo na mahulay pero pag-ingon nakapamatuod ka ba gisapawan ang tumoy sa gibasas iyang kauban balaod sa kinsana tanawon ta ang gibasa niya ang Lucas 23 versikulo 54-56 gibasa niya gisapawan niya ang naas nakasulat niya sa versikulo 56 kay giingon man diha God sa pag-ingon na mahulay sila sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Question, kining kasuguan kung debate pa ni Bendilio ako sa pulan ni karong PBCM kunway sa una Bendilio kining kasuguan diri nga na mahulay man kaantinaw ni Kristo na mahulay ba gyud ni sila kay kasuguan sa Dios ilang gituman kasuguan ni Kristo nga mao nang gihatag sa amahan ang adlaw nga igpapahulay mao gyud kana nga nagpahulay sila ug doon na lang sila girespetahan ana ugikan sila nagpahiluna sa lawas ni Kristo kang kinsang balaod ang giingon ana Brad Jisrael nga ilang gisunod kang kinsa na tanawon ta basaha kuno ang buhing pulong tanawon ta og musumada banis Bendilio kay lecturon ta ni kining pagpasiatab sa PBCM kunuhay sa una wala ta masakit niya pero gumikan kayang iyang pagwan okay rag nabihag siya sa didto og tinuod man didto sa SDE nakasabot ni Mitchell Bendilio pero atong ipabati ang dakong sayop sa iyang gisunod nga mo'y nakapabuka kuno siya mata tanawon ta kinsang kasuguan kang Kristo nga gihatag sa Dios mao na ang gipasabot niya o kang kinsang kasuguan na tanawon nato nga mahulay sila tanaw tagwa ba ikuan lang kaugalingon Nga sumala sa gisitar mga sitas Brad Macarayo, dili ra ba ni kang Kristo nga kasuguan ra ba ni ug balaod sa mga Hudiyo niya. Para mo gawas atong masaw ni sugod na to 54 gingon. Hapon na kadto sa Biyernes. Ang adlaw sa pagpangandam alang sa adlawng igpapahulay. Ug samtang gikuha niya ang lawas, ang mga babae nga nagtaga Galilea nagsunod kaniya, ilang nakita ang lawas nga gidala ngadto sa lubnganan. Ug unya mipauli sila aron andamo nila ang pahumot ug ihulog sa lawas aron sa pagbalsamar kaniya. Sa adlaw nga igpapahulay sila na nakahuman busa na mahulay sila sa tibuok niya ng adlaw sumala sa sugo sa balaod sa mga Hudiyo. Dili gyud ingon nga agingon ni Mitchell Bendilio balaod ni Kristo. Muni nakapabuka sa imong mata? Nakabuka lagi imong mata sa pagpaminaw sa iyong programa, pero nakabuka pero halap. Busa, kung basahon ni muna diya, ang giingon diya sa nakasulat sa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Kang kinsa ni mga Hudiyo mga Hudiyo ni nga mautong nabahin sa duha ka pundok sa Saduceo ug Pariseo sa tinuod nga pagkaistorya. Sa ato na nang ipadayag ta na ron. Pero kang kinsa nang balaod sa mga Hudiyo na mahulay sila sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Nganong giingong sumala? O giingon na sumala sa balaod ni Kristong gihatag sa Dios. Ang napulo ka sugo. Ayaw ra pag tanaw na to. Tanawa na gusto na. Ikaw ka na pa si ata. Mo na nakapabuka. Nabuka gituod. Askang buka Mo ra po na ibuka. Nga wag ka buka. Niya pa. Ang iyang giingon niya pa yun. Ang una daw kunong mga Kristohanon sa unang panahon, nag-ingon gidayon siya nga matod pa na niya. Sila kuno maogyog kuno nga nagbantay gyud kuno sa adlaw igpapahulay. Tan-awon ta ug musumada ba nga nahusto ning kontra namo. Niya, kay tan-awon ta ni gipasiatab ni sa PBCM kuno sa una niya karon nag-SDE na paminawatan niya ang una kunong Kristohanon SDE kauban sila. Paminawan ta. Ya, giingon ato lang kuanon sa ato iplastar ang atong niya. Tanawon ta karon. Niya. Paminawon ta. Niya. Sa unan, 11:26,
sa buhat, makita nato og unsa o kinsa ang unang mga Kristohanon nga gitudlo sa Biblia. Dili ang unang Kristohanon kana Ato lang balikan ha ato lang balikan kay niya. Giingon diri sa kay ato ning iplastar kay tanaw na to og nahusto ba ni? Tanawon ta. Giingon diri. Isolan 11:26 sa buhat, makita nato og unsa o kinsa ang unang mga Kristohanon nga gitudlo sa Biblia. Dili ang unang Kristohanon kanang Sunday keepers, no? Dili na mga isuhan. Basa 11:26 sa buhat, basa. Sudihan kapdagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa patuloy silang duha na kikitan sa mga magtutuo o kitudluhan nila sila. Ang mga ginona gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon dito sa Antioquia. Klaro na mga kaisanan nga ang mga tinunan ni Kristo kasi nagyud ang unang Kristohanon. Maoto ang mga tao nga giingnan ni Kristo pagbangko ka mo sa inyong pagpanganak. Tanawa to ana. Ang unang kunong Kristohanon kuno sa unang panahon, mao kuno to ang giingnan kuno ni Kristo nga pagbantay mo. Gipagbantay kuno, pagbantay taon ni paglutos man di man kaniingon sa nilitok pagbantay. Basa kuno nga paglitok ni Kristo pagbantay mo, pagbantay sa alaw pahulay. Mateo 24, ilargahan kung ginhawa mo. Mateo 24 bersikulo 3 kama 9 kama 20. La? Ayaw ra kuno. Pagpangalagi ba yana, paglikay nas lutos, ayaw may uwata na do. Nania, ang unang Kristohanon kuno, ala granting without admitting. Nya ang mga unang Kristiyanos nagbantay sa Sabado, ikaw ra nagyaw-yaw na. Ngano? Basa kuno na. Tanaw na to og tinuod ba gyud nga nagbantay. Buhat kapitulo 1, 11 bersikulo 26. Ada, nakabasa ka na. Ang unang Kristohanon dito sugdi pagtawag. Ang unang matinuod ni Kristo dito sugdi pagtawag Kristohanon sa Antioquia. Nya nahumagbasa na. Naada nga nagbantay na sa adlaw pahulay, ikaw ra may naniguro ana do. Budjot-budjot ka malagsitas nga pag-interpretar dito conclusion di mao. Naniya pa gyud. Nag-ingon ka gamatod pa nimo. Lekturon ka. Tanaw na to. Tanawa mga Fariseo sa una. Mga tinun-an ni Kristo. Niya ako'y basa. Tanaw na ko kung kinilang basahon nako ang kapitulo 12. Ari ko mabasa sa Mateo. Kay basin karon og kuan kay basin makatabla ka, pari ka muting katabla ka. Kay kun di ka Jesus pastilan Ginoo. Di ka katubag sa pangutanan namo, di ka katabla. Kay imong buhang isyo bisa pa sa imong texter natubag namo na. Unsay giingon diri sa mga Fariseo? Niyo, mga tinun-an ni Kristo naglapas ba? Nagtuman ba sa adlaw yung pahulay wala? Now, basahon na to, Mateo kapitulo 12 bersikulo 2. Apan ang mga Fariseo sa pagkakita nila niini. Sa bersikulo 1 isugod nako, niadtong panahon na si Jesus, naglakaw agi sa kaumahan sa adlaw kay papahulay. Ug ang iya mga tinun-an gipanggutom og sila misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Fariseo, no, matinuod tong Kristo ilang nakuha nga nangutlog pagkaon uhay para kay gipanggutom. Apan ang mga Fariseo sa pagkakita niini, miingon kaniya, tanawa ra. Ang imong mga tinun-an si Kristo giigna, naghimo og dili matarong pagabuhaton sa adlaw nga igpapahulay. Sumala sa kasuguan. Unya do, nagmatinumano ng unang Kristiyano sa una do. Ayaw ra ko guwata. Unya naa pa ang giingon diha. Unya karon kay naa man na. Kinsay nagsulti? Mga Fariseo. Unsa din mga Fariseo? Istrikto na bayan sa pagtuman sa balaod ni Moises naas nakasulat sa Biblia sa listahan sa mga pulong pahina 371 sa marais ko lang apiking oras na giingon diha nga ang mga Fariseo nagsunod na sa mga balaod ni Moises. Naggamit gani na sila sa mga libro ni Moises. Unya ang kauban nila na mo gani kining mga Fariseo sa panahon nga sila nag-ingon ang matinun-an ni Kristo naglapas bahin sa kasuguan sa adlaw igpapahulay sa dili maayong pagabuhaton sa adlaw igpahulay. Unsay nakita sa Fariseo? Ha? Ang Fariseo nagsunod na kang Moises. Nagsubay sa balaod ni Moises. Kinsas Moises, di ba sa Malakas 4:4 giatagag na pulo katong magkabalaod bukid sa Horeb? Una na dito Deuteronomio kapitulo 4 kama 13, di ba napulo kasugo? Mao na gisunod sa mga Fariseo. Mao na sila nakakita nga matinun-an ni Kristo naglapas sa dili maayong pagabuhaton sulod sa adlaw igpapahulay. Kung wala ka, makakaton anak kami pakaton nimo. Kanara kay among gipabati ang PBCM kunuhay sa una og tinuod ba nga ang imong pagkapastor makapabukang ikas matuod sa matuod nga pagsimba. Palpak pa lagi. Na dinhi na tan-awon ko asa pa kini Fariseo na morning gipabantayan ni Kristo, gipabantayan bagina ni Kristo kung atong basahon na nakasulat sa Biblia. Brad Jesril, basahan ko na ba? Tanaw na to. Niya atong basahon dire sa Biblia, Brad Makarayo, sa Mateo kapitulo 16
bersikulo 6 kama 11 lapos tangadto sa 12 gingon og si Jesus Ikama sa 11 hangtod 12. Oo. Sige. og unya si Jesus biingon kanila, bantay baya og likayin baya ninyo ang igpapatubo sa mga Parisiyo o sa og mga Sadusiyo. O, sa ato pa duha ang ipabantayan, igpapatubo sa Dosiyo og mga Farisiyo. Kanang igpapatubo nga pabantayan, literal bang igpapatubo kahana? Basa ako nung 11-12 og Dili literal. gyud literal Brad Macarayo niya sa 11 ug 12. Naunsa ba matud pang Kristo, naunsa ba nga wala man kamo makasabot nga ako wala magsulti mahitungod sa tinapay? Likayin ninyo ang ipagpatubo sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo ug unya nakasabot na sila nga wala di ay siya nagsulti kanila sa paglikay sa ipagpatubo sa tinapay kundili nga ilang likayan ang gitudlo sa mga Parisiyo ug mga Sadusiyo. Obosa, ang balikayan dahil ni Kristo, bantay likay ba ninyo ipapatubo sa mga Parisiyo sa Dosiyo? Doon na di ay ni Sadusiyo, grupo sa Parisiyo. Unsay giingon sa ni Kristo, ang ipapatubo likayan bantayan. Unsa ang ilang ang katong ipatubo palikay bantayan, dili literal ipatubo nga mao nang harina mo nang himuong pan. Ang gipasabot nga ipapatubo ang gitudlo sa mga Parisiyo sa Dosiyo nasabtan sa mga tinun-an. Busa ang doktrina, ang gitudlo sa mga Parisiyo sa Dosiyo nagsunod sa balaod ni Moises, naggamit sa mga libro ni Moises. Pag-abot ni Kristo gipabantayan ang ginamitan nila sa mga kasuguan nga gisunod nila didto ni Moises, nganong gipabantayan man na og panalitan sa manista pas Kristo. Ay do, pagklaro. Kay ko palitan debate, kung pulok-pulok agi ani. Paspan ka kapag istorya, pulok-pulok ang agyan Basta kung PBCM, kung nilusot ka sa mga kabangga ni mo, sa kahanginan o dito sa publiko, debate pinirmahay mo one-on-one o pila man ang pila ba ang kaubanon mo, pilang kaatbak mo, gigon, diris PBCM, di yung kakalusot kung mauning rason ang gamiton mo. Maglisod yung ka. O niya, ang taga-Claveria, ikaw nagsunod. I'm sorry. Ug wala pa ka manguhit unta nagingon lang ka na miyembro ko nakasabot ko nimo Pastor Mitchell Bindilio wa ta ka mokuit sa BBCM nangataki mo ko ka di pagkataki nimo muna giingon og mutapad ka dito ang nahitabo karon mas paunya ang lampaso may tabo ani kun dito na ka tapad di Bindilio nga bisag himuon ka lang tigbasa lang ka lampaso og yung agi nah diya na sa ang taman inani man gina imo man ning gituyuan so dawata inana ra sistema walay latos nang hilabot babi sa mga SDA uban diha nga wala. Ikaw lang. Ha? Nga texter. Pastor Bindilio lang. Kay ngano sa tanan siya ra mahilab tunon. Mao ni inana nga sistema. Na dinhi na tanawon ta. Unya karon ang Sadusiyo unsa man pud ni kay gipamantayan man na mao gyapon. Sa listahan sa mga pulong pahina 372 mao gyapon under sa pulong Sadusiyo nagsunod gyapon sa kasuguan ni Moises. Nawala. Haska mga Hudiyo na nga strict nga nagsunod sa mga nagamit sa mga libro ni Moises, nagsunod sa kasuguan ni Moises. Nahatuan na. Pag-abot, di mo uli kang kinsa man na mahulay sila sumala sa kasuguan sa mga Hudiyo. Gibasa ni Brad Jisrael sa ang buhing pulong. Kakinsang sugo mga Hudiyo kay ang nag-inistrikto sa unang panahon sa pagbantay sa napulo kasugo dili ang mga tinun-an ni Kristo ug dili si Kristo kundi ang nag-inistrikto nga nagpatuman nga nagsunod lang gyapon sa napulo kasugo nga gisugo sa Dios didto ni Moises gipadayon sa mga Parisiyo sa Sadusiyo sa panahon ni Kristo gikabangga nila sa Kristo migawas konklusyon si Kristo wa magbantay sa adlaw igpapahulay asa sa mga Hudiyo nga mao na mahulay kami sumala sa balaod sa mga Hudiyo ngano na mahulay sila bag-o pa nila napahimutang ang lawas ni Kristo. Ang pagpahulay nila na atol sa Sabado pero dili sugo ni Kristo, dili sugo sa Dios kundi ang gisiguro nila. Lucas 24:23, 54-56 sumala kuno sa balaod sa mga Hudiyo. Unya do nakalusot ka do. Ha? Ang taga-Claveria do kunday, sister, brother. Kung unsa ka babae, laki ka ba wa man ka magpaila. Unsa man? Kinira, ang akong giingon, nakalusot ang pastor mo? Kupo-kupo man laging agi. Bakuti man laging agi. Muna'y gisaligan mo? Pastilan. Ug muna'y gisaligan mo. Ug mo ay magdaghan, may pagway nagdaghan. Na, diha na. Nadinhi na ta. Tanawon ta. Unsa na dayon si Kristo dayon? Ha? Mo nang sa Nehemias gibasa ko.
13, versikulo 15, hangtod 19, wala na ipalas anon nga paganadon. Napas Exodo na, summarize na ko Exodo. Nagsugod ta ganiya alas City Manjes. Dapay pila ka minuto. Niya ipabasa ko ni sa mga kauban ako karon tanawon ko ni karon. Tanawon ko ni karon kun ano. Nga niingon sila na mahulay sila dili sumala sa kasuguan ni Kristo, dili sumala sa kasuguan sa Dios, kun dili sumala kuno sa kasuguan sa mga Hudyo. Ito gaan ko na dia bindilyo. Gamita ko ng buhin pulong na arabak ana. Ha? Naakana? Nakarga na sa imong 38 ka bersyon sa Biblia na. Gamita ko na. Tanawon ko mo sa lirba. I-repute ko na. Dipinsay ko na, balik king agi si dipinsa mo. Na, tanawon ta. Exodo 31, 14 o 15. Na, bawal ang pagdala sa bisan unsang palas ano, mga dadonon sa adlaw paulay. Na si Jeremias 17, 21, 22. Nga naa dia bawal ang pagdala sa bisan unsang mga dadonon basta moabot ang adlaw paulay King James version bisan pa sa Bibliang Katoliko. Karon pangutana. Nganong sa diha nga nag-ayo si Kristo lagi sa adla sa masakiton sa adlaw ipapahulay nganong iya magipahipos ang banig? Gipadala. Unsay nakita sa mga Hudyo. Ang pipila sa mga Hudyo miingon kaniya katong tawana dili gikan sa Dios kay wala siya bantay sa adlaw pahulay. Kay og dili lamang gilapas sa adlaw pahulay kun dili gitawag niya ang iyang kaugalingon ang Dios ngayang kaugaling amahan. Naas nakasulat sa Juan 5:8 ug 18. Karon pangutana, Hudyo, mga Pariseo og kini ang kaatbangan ni Boga persunod ni Moises Saduceo. Pangutana ang mga Hudyo sa una, mga Pariseo. Unsa ilang nalili di ay dito ni Kristo, Brad Hernan, kung atong susiyon ang nakasulat sa Biblia. Brad Macarayo, basahon ta lamang ang Juan kapitulo 9 bersikulo 16 ang atong pagabasahon kung unsa ang pag-ila sa mga parisyo ngadto sa atong Ginoong Kristo. Ang pipila sa mga parisyo mingon kadtong tawhana sa Ginoong Kristo dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Oh, tuwa na. Nagbantay ba si Kristo sa adlaw pahulay, Brad Hernan? Wala. Kinsa nagsulti? Ang mga Sadusyo ug mga parisyo din ang ilang gisunod mga balaod raw sab ni Moises. Na tanawa, unsay gisulti? Giingon ang pipila sa mga Pariseo miingon, katong tawhana dili gikan sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Na tanawa ra. Una mga Pariseo mga Hudyo man na. Nga naa dia nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Una pag-abot na sunod sa balaod ni Moises, kung sila'y pasubtiyo nagbantay sa Kristo sa adlaw pahulay, wala. Na disgrasya mo na giingon unya do na-repute nimo ni unya ikaw nga taga Claveria nakabukang mata mo tinuod ka manahuay ra man dayon kas mga kuan kay imo na ipabor nimo sa Sabbath keeper ay raw ngano tanan nakabig sa Sabbath keeper nakay nakasabot nga naa dia ang matinud-an ni Kristo ang bantas na paulay unsay gisultis mga Pariseo dito ni Kristo ang imo mga tinun-an Kristo naglapas sa adlaw paulay nakabuhat sa dili angay buhaton sa adlaw paulay. Mateo 12 bersikulo 1 ug 3. Unya do, nakaparehas ang doktrina nimo sa tinun-an ni Kristo o ng Kristohanon ug kamo. Kuna ang anong ang mga Pariseo nag-ingon ba naglapas sila sa adlaw pahulay na sa mga dili angay pagabuhaton. Na diha ta karon. Unya kun tinuod ang unang Kristohanon. Nya si Pablo nasapon ni do sa unang Kristohanon wala. Kanara, nasapon wala. Question kinira. Ang mga apostolis ni Kristo, si Apostol Pablo, anda kong pangutana, kinira. Kining giingon, naa sa pagpahayag diya sa nakasulat sa balaang kasulatan, kinira. Unang Kristohanon si Pablo, nasakop wala. Nasakop. Karon pangutana, kauban mo kamo, nganong ang sinutian nimo ka Pablo lahi man lagi. Kolosas 2:16 sa maayong balita Biblia Tagalog version unsa nagisulti. Kaya tuwag na kayong pasasakop sa anuman tuntunin tungkol sa pagkain-inumin, tungkol sa kapistahan sa bagong buwan o sa araw ng pamahinga. Una man ang Kristohano, supahay malagis babalagi nimo. Agoy na unsa man. Tanawa. Human. Ikaw nga nagsunod, taga Claveria mangga ka. O, dool ramang bilyan iba dire. Kusog man ang atong program, kusog man nga ang signal nato sa Claveria diha, babati man ni. Unya unsa na? Ha? Nakabuka tuon no? Na, unya nakadimaon ng pastor mo, nakadimaon na sa pag-interpretar sa Biblia. Sayop man lagi na. Okay sayop. Tanawa. Ignas Bindilyo ipatubag ang isyos BBCM kay para nga makuan kay ang iya ra bang ubanas lupat ang yaga-yaga ra ninyo nga mga texter. Busa sa tanang SDA, Brad Hernan, Brad Rome, Brad Israel. Wala ta magsakit tila. Nanubag lamang ta. Oh, unsay kasulti ni Brad Israel sa bahin sa mga nagsunod sa tong programa. Bosa, wala na ikakuan sa kay wala na may oras.
So ang ato lang diha kinira atong Panginoon nga ang Dios magapanalangin niini nga istasyonan alang sa Power Radio kabusis ato ni. Busa wala naman kitay oras sa ngalan lang sa sa ato magtutudlo Divine Master Tomas New Sr. ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kining inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo o gubanong sa kauban nga mga ministro. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Kiniusab si Brother Rumira Macamos. Kiniusab si Brother Gistril Macarayo kamimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.